nagikutlo sa basahon ni Sirach, naman ni siya sinunim sa atua, kanang giingon sa Tagalog pa, kung may gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Di ba? Kaya mo sa atong balikon, aron makasabotaan niyo sa giyon Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa makasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatimanon ka ba kaniya o dili. Di ba? Oo. Mabita na mga isong kung di kita layang musimba, daghang kong rason, nang laba, wala ka mata, naibisita, kay kwarta na niya. Pero layang ko kang musimba, kay layhan maka, bisag unsa pa ka busy nimo, bisag unsa pa ka daghan ng imon, makahimo gyud ka. Mabita na nga, og di kalayan, bisa pag imong balay, butang tugkaran sa Pulta Mayor simbahan, di ka masimba. Tinod-anay ko na. No? Kung gusto na to, makahimo magita. May kitang morason. Lupi ko na nga. Talawa ko no. Bisag sayop god, himuon ko na tong insakto, mangugat pagunta. Bisag bakak na tong isulti, inog yung tinuod, mangugat gihapon. Na manumpa pagod. Matay pa mong silingan, Dili ba? Muna gipahinumdum na to mga igsoon. Nga sa ato pa, sa atong pagkasumusunod ni Kristo, nagdepende ragod na to. Umuyin ta musunod ta, makahimo ta. Pero kung di ta musunod, bisa kung saon pa, di kita. Mabitan ang sa ikaduhang pagbasa, sa sulat ni San Pablo, nga to sa taga Korinto, gipahinumduman niya kita, mga Kristiyanos, kaya muna gipahinum sa early Christians, nga sa ingon niya, atong mga hamtong na, katubang mga mature na ba? Dili man lisod ang iyang mga pagtulunan. Kaya nga naman, ang mga mature, makasabot, muando ra, pero ang dili mature, magsila pangutana, nga naman, para ko example ragod. Wa naman kinahanglan mabutang ta dihag no parking. Pero ngano butangan man natog no parking? Kadaghan mang mga walay buot. Kana bang dili mature ba? Mo parking gyud anang dalan. Na dalan gud na imong parkingan, di usa pa may agian. Am I right? So wala na kinahanglan unta. Pero nganong butangan man? Kadaghan mang walay buot niya, bisag gibutangan ni no parking, parkingan na gud sa gihapon. Mga wala may buot. Munang dili makasabot nung unsa kun istrikto kuning paria. Mo pa'y mangreklamo pa. Para godon sa kuning paria ni, bisig balik-balik ana iyang wali kabayan anang eleksyon. Nawat og kwarta kanon ra bang Oktubre. Katinuod na mga igsoon. Kay kanang eleksyon mga igsoon mo na pagpadayag sa atong hamtong nga kinaiya. Mature attitude. Kay kanang pagpilig Pangulo mga igsoon, ekspresyon na sa atong pagdumala sa atong katilingban. So kinsa may mo maniyo sa atong katilingban, di ba kitang mga katilingbanon? That is why mo pili ta og usa sa sakop sa atong katilingban aron nga mo imodala sa atong tingog nga magkahiusa ta. That is mature. Pero daghan mang mga walay buot, mga immature, kisa maning mga walay buot, kanang ulug-ulugan, taga-akwarta, wala man ay buot. Nya malipay pagugitagaan. Mugani og mahimo dili na sila pabutaron. Kay mo na nakaingon nganong na immature ang atong panggobyerno. Kaya ang namutar, wala man, dili man hamtong. Nya mingon pagod, ay dawata lamang na, nagipatakod pagod niyang pagkawalay buot. Tinudanay na. Because akong balikon, election is our responsibility. Katungdanan o ato ng kaakuhan, mga lumulupyo, kay kita mo igamugna sa atong katilingban.
Pero kung ulog-ulogan ka, dili mo agi imong ballpen ug di ka bayran, kay wala man kay buot. Munang tanawa ron di ba mga kandidato, sayon-sayonon ra pag ulog-ulog ang mga walay buot. Iyaw mo na, gatuo silang ulog-ulogan, tagaan dayo kwarta. Mag-ihap pa. Muna gipasabot din yung mga igsoon. Munang damor nga dili ta kasabot sa pagtulunan ni Kristo. Mo binang mga igsoon kinahanglan og pagtuo ang ato ang pagdawat ni Kristo. Kadi kita mahimong Kristiyanos kung wala tayo pagtuo. Kaya unsao man nato pagtuman sa pagtulunan, nga wa man tayo pagtuo. Only believers, mga igsoon, ang mutuman sa pagtulunan ni Kristo. Only believers ang mahimong Kristiyanos. Mobitan ng karon sa atong ibanghilyo, gipahinumduman na pud ta. Unsay giingon din sa atong Ginoong Hesus sa first part mo niyang giingon ni ani siya dili aron pagpapa sa pagtulunan o sa balaod ni Moises. Unsa bang balaod ni Moises? Ang 10 Commandments ug ang pagtulunan sa mga propeta. Unsa may pagtulunan sa mga propeta? Nga magtuman ta sa atong pagkinabuhi ning kalibutana, magtuman ta sa kabubuton sa Dios. Muna ang giingon. Kundili ni ani siya aron paghatag og tukma nga kahulugan ni ini kay nganuman ato mang inaton ang balaod ni Moises aron nga makaiskaputa. So pananglitan una nihatag kani example atong Ginoong Hesus nga giingon kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa, muhatag lagkuan magulag. Pero mayroon ko na kinsa nga makigbulag. Nakapanapaw na, nakasala na, kasi nakaingon nga ang iyang gibulagan, nagminyog lain. Nakaroon, napabay panapaw ron, man. Kaya gitudlo ron panahon na mga sa kalibutan, it's okay. It's all right. Imuha man ang human rights and human freedom. Mabita na may suon kung too much reasoning atong gamiton, mabutol to. Kay dili ta makakitag unsay insakto, unsay tinuod. Sa too much nato nga pagka-bright. Muna kung giingon ba, tungod sa atong ka-bright, bisag hiwi, di ta kakita, kay ato mang barugan, himuon natong tarong. Nakabalo mo sa tinuod nga bright mga igsoon. Ang tinuod nga bright mauni muduko sa iyang ulo kung makakita sa sayop siya dili na sa mangugat o panalipdan ang iyang sayop. Maunay tinuod nga bright. In other words, doon na sa gitawag na to og virtue of humility. Di niya ikaulaw pagdawat kung siya nasayop. Kay bright man siya. Pero kanang hapit ma-bright, ahahay, sa taon pa ni mo nag-istorya, insakto gud na siya. Hapit ma-bright. Ha? Unsa may kamatuoran, di ba? Ginanta nga kanang kaminyoon para lamang sa babae o sa lalaki. Pero unsa may giingon, it's okay. It's all right. Imo man ang human rights, imo man ang human freedom. Ya panalipdan pagod. Kay sa mang mo man akong gibati, nisamot na tagkabutol na noon. Kay di ta kakita sa kama tuoran. That's why mangigon Christ came to correct us. Mo man iyang gianhi aron koreksyonan unsa may atong gituan nga insakto apan very wrong mistake. Kabalo mo very wrong mistake.
Miani siya aron koreksyonan atong very wrong mistake. Aron nga magbuhat ta sa what is right, correct. Tawlo mo right, correct. Mao na siya. Mawita niingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang kinaadman nga ang gitudlo, dili ang kinaadman gitudlo sa kalibutan kay mo ni ang gililong sa kalibutan. Kundi ang kinaadman yang gisangyaw mao ang gikan sa kinaadman nga mao ang Dios. O kisa may kapadayag nato niini si Kristo. Mabitan ang kita mga Kristiyanos, mga igsoon, nakadawat na tani Kristo. Mabitan akong balik-balikon gyud ni no kani nga pagpahinumdum ba. Nalibog ko. Daghang kairong ginikanan gapabunyag sa ilang anak, nya galibog unsaon pagtudlo ilang anak. Unsaon paghulma ilang anak, galibog, nya gapabunyag. Unsa imong pangutan-on? Nganong gipabunyagan imong anak aron mahimong o Kristiyanos, niya galibog. Kung saan niya pagtudlo yung anak, ngayon maka ng Kristiyanos. Mayong buntag. Imoon maka ng Kristiyanos, maglibog pa di ay ka. Kaya nga nung nalibog ta, kaya kita muhimong Kristiyanos, di mo puta Kristiyanos. Kaya ato mang risunan, ato mang rasunan, ang pagtulon ani Kristo. Mobita na maison in diya sa sakramento sa bunya ginaingon nakadawata sa gasa sa pagtuo. The gift of faith. Pagtuo nga aduna Dios, pagtuo nga ni Kristo aron nga unta pinaagi ning pagtuuha mao ni ang himuon natong dugukan sa atong pagpakabuhi ni ining kalibutana. Bulahan dini unta maligon ta dili sa paghimog mga dahilan dahil ayaw nating gagawin kundili unta muligon ang maraming paraan kasi gusto nating gagawin nga makapasok tayo sa langit ang Pinoy-anan sa atong langit nun nga Amahan. Amen. Mga igsoon ato karong bag-uhon